Hello guys! Welcome back to our channel! Guys, kumusta naman mo? Grabe, dugaya na namo wala ka-upload og bago nga video, no? It's because na-busy lang jud mi guys sa pagpanganak ni Beth. Kay sa wala mo kahibaw, si Beth di ay CS delivery siya. Kay tungod breach si baby. So wala man jud mutuyok si baby. Sa iyang position, sa iyang normal nga position. So mo to naka-decide ang iyang OB nga i-CS na lang siya. Grabe ka busy jud namo kay we don't know unsa among paton. And busy sad mi sa pag-prepare sa mga gamit ni baby, no? Sa pag-prepare pa lang dahan wala may kibaw unsa among i-prepare, so matama na lang mi kung unsay dapat pamaliton una and kanang angay buhaton. Ganahan namin magpasalamat sa inyong support gikan sa among wedding, sa pregnancy journey ni Beth, sa gender reveal, and now finally ang among pinaka ginahuwat nga moment, no? Ginahuwat nga day, ang paggawas ni baby Primo. So as we said a while ago, CS delivery si Beth kay wala mo tuyok si baby. And according sa ubigay ni Beth, wala daw motuyok si baby kay nalambot na ang iyang tawagan niya umbilical cord. So kaduha na jud daw dito nagtuyok-tuyok iyang umbilical cord. And sakto kayo ang pag-set jud sa schedule sa CS ni Beth, no? Kay wala gito gahigot na ingon pa ang OB niya nga murandog naghikog si baby dito sa sulod. So sakto jud kayo nga gi-schedulean na yung si Beth sa iyang pagpanganak. And that was March 20, 2021. Ligaw si baby. Weeks karon? 2 weeks na? Mag 3 weeks na? So mag 3 weeks na si baby Primo. Ginuka pa ni siya. Bago pa tayo siyang mata. Nagsaba-saba lang dyan niya niya, natuog pa ni siya. Hi sa baby! Hello! Hi guys! Hi guys! Dili jud sa yun ang kanang manganak ka kanang sa time nga pandemic, no? Kay every time mo tumig hospital para sa akong OB, para sa akong prenatal check-up, kanang daghang kag-agian. First, mo ato kag sa ilang triage para i-check mo temperature, kung wala ba ka na wala ba kay sakit or wala ba kay ubo, sipon, hilanat, ngana. So dili siya basta-basta bitaw ka makasulong hospital. Careful kay sila nung kay since kasigi pa magsaka ang COVID cases sa dari sa atong lugar, so grabe ang ilang kanang singan na ilang health protocols. grabe ang ilang health protocols nga gipatuman sa ospital. So kami sad makuyawan sad mi kay hospital baya, and mostly kanang nagi dito ipang nami dito swab na dito ang ipang na ma-admit nga COVID patient, so makuyawan sad mi. But thank God nga wala ra dyan, no? Wala ra dyan kanang mga problema. Before ko na anak, i-test food ko kanang Ni-swab ni Beth duha. Iya kay RT-PCR. RT-PCR, ako kay antigen. Yes. And thank God nga Negative lang yung duha. Kay kung dili pa na isa na ma-positive, low kayo ang isa. Oo, okay. Wala kay kuyog mga anak. Tapos, ang baby tipod yun yung makuha. Ay, magkuhan ko mga parang. And speaking sa pagpanganak dito ni Beth, sulod sa hospital, grabe lisod kay guys, kay kami ramang duha ni Beth, and walay makasulod nga lain. Walay makasulod nga lain, kami ra duha dito, and first time pa namo nga. Yes, wala ka mo sa mga buhaton, no? Sa dito, sa pagpupot si baby. Si Beth na siya experience sa pagpupot si baby, pero ako guys, first time na ako. Ngayon ang doktor pagpagawas dyan ni baby nga kanang kupti si baby. So makita man ninyo sa katong gi-post nako sa katong mga friends nako sa Facebook na first time jud nako pagpugos si baby, namurog akong kamot. Nakagulit sa baby kay parang ko napako sa operating mo ba. And dili nimo ma-explain ang dili mo ma-explain ang feeling jud. According sa usa nako kahigala na ingon siya nga kung first time ko ng mga parents, it's really a nervous process.
wala kibaw sa among buhaton. So kami ni Beth wala may kibaw sa among buhaton jud. Manawag kami sa among mga parents kung unsay kuan, unsay buhaton na mo ana, mo hilak si baby. Karon guys kay CS man si Beth, so kanang expected nga ako ang magbuhat tanan kay dili pa man siya pwede magluto. So ako na lang magluto, char itlog sa Guys. itlog ragad. So manlaba, kanang init kagabi, mamata si baby, mamata sa minuha, so makakuan ka nga graveyard, kanang graveyard shift dyan. Kaya si baby matulog og buntag, mata og gabi eh. So kapoy siya nga makalipay. Makakita ng kaani ni baby everyday. Wala yung kakapoy, bisag wala kay tulog kada gabi eh. We would also like to thank our families no bisag wala sila di sila pwede makaduaw na mo dito kay dili sila pwede allowed nga mosulod sa ospital kung dili sila nakaswab, wala sila nakaswab kay tungod limit ra jud ang kanang mga tawo nga pasulod na dito sa ospital no. Magpasalamat mi nila sa support, sa prayers, ang mga friends and relatives, sa prayers, sa among parents nga naghatod og pagkaon namo dito kay kanang na namig pagkaon, and sa parent ni Beth sa pagkuha namo dito sa ospital kung saan na mo pag-travel no kay na si baby nga lisod sa kayo i-taxi na mo si baby dito nga bago pang gawas. So mapasalamaton kay nila, and now that we are a parent na naka-realize nami sa mga butang nga gipangbuhat sa among ginikanan before. Dili ay siya lalim nga mamata ka og 12 midnight kinapata si baby, mag-inis og pampers, magpatutoy, hilak si baby, magkugos-kugos pa ka, magsayaw-sayaw pa ka, mura ka TikTok. So dili gid siya lalim guys, pero worth it. We are very proud and happy to be a parent now, and we will always try our best nga ihatag ni baby Primo ang iyang mga needed para inigdako niya good boy and healthy lang baby. So guys, thank you so much for always watching our videos, for always sa pag-support kanamo, and I hope nga sa sunod pa namo ng mga bagong upload. I think nga it's all about it's all about baby, it's all about Primo. And we hope to see you in our next vlog. Bye-bye! Bye-bye, baby! Bye-bye!